Maing udto Sugbo, maing udto Pilipinas. Kini ang beyond the headlines din atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso. Atong tabangan aron ang mga problema masolusyonan. Ug labaw sa tanan, atong ipalanog ang tingog sa komunidad. Adlaw karon nga Huwebes, Marso 7, 2024, ako si Dudong Moralio, osbon ako maibuntag kanin yung tanan. Dong may udto. Ako si Udto Mildred din. Galarpe. Ug naa mi partner karon, nami bisita diri sa studio, waylain ang information officer sa PIDEA si Ma'am Laila Agoy. Leia Alcantara. Lea Alcantara. Laila. Daghan jud masayo pa. Oh, Lea, si Ma'am Lea Lea Alcantara. Siya Alcantara. ang information officer sa Philippine Drug Enforcement Agency. 7. Amo gini siyang giimbita diri kay the past few days sige tag istorya og drugs nga I think katong sa kareta that was sa karon lang in the last few months mo to yung ikaduha nga 10 kilos kanang Around 68 million. murag makurata ba nga uy kadagko na ba ni mga drugasa uy murag is this normal or unsa ba lang ni so murag nakurat si Dudong man ang mas may nang iyagi ko ng interviewon. Ilan si Dudong hasta si Inday. Oh, from the kung si Dudong yung pasultion from the goat's mouth pero ako man from the horse's mouth from the source good nga mo'y maka-explain na to kumusta man ang drug situation sa Cebu sa Central Visayas kay para ta malamdagan og angay batang maalarma So, ning balita kada adlaw na ginagmay, na dinagko na. So, sa man daghan Inana lang basig na yung mga makasayon. misconception nato ba. Yes, Manang manang- makadong sa authorities yun kung unsa gyud ang nahitabo. Unsa gyud ang picture karon sa atong karon, drug problem. Okay. Nisiaw ba ang drugs kay dili na siya medyo siya ang priority gyud sa current Administration? administration. Niundang ba ang atong authorities aning Yes. katong kung unsa sila ka-aggressive before ni low down ba or unsa ba so dapat kita pangutan na to malipong ginis Ma'am Leia. So Ma'am Leia kanang tell us kung kumusta ba unsa man ang drug situation sa Central Visayas karon. Yes, Ma'am Mildred, Sir Dodong, mayong udto no sa atong Yes. mga viewers mayong udto. We have been receiving feedback from the community, ma'am. Nga murag moingon jud sila, ma'am, naunsa man ni kanang naghitak na pud kuno, mura na pud kuno candies. Kay lagi from the news, from actual apprehensions, medyo dagko na ang na-seize sa ato ang mga law enforcers. In fact, Yes. Ma'am Mildred, Sir Dodong, for January and February alone, nanatay na confiscate nga around 48 kilos of shabu. So 48 ka kilos in just 2 months. So naagyoy mga with just these 2 months naagyoy mga drug personalities nga ni attempt no ug sulod sa Central Visayas Yes, nga not just to dispose the drugs in the region but also ari man gud ni ang Central Visayas man gud is it's both a market and a transshipment point. Drop For the- off siya from Drop off, ma'am, aside sa natay market diri agianan pud siya to other regions in Central Visayas. So expected nato nga naagi mo agi diri. But the way we look at it sa law enforcement side, this is an indication na dili sayop ang impression nga dili priority sa government ang anti-illegal drugs. Kay the more dagko ang atong seizure, but pasabot mas intensified ang ato ang anti-illegal drug operations. intelligence gathering. Yes, at ma'am. the same Intelligence gathering. Mas lisod man good kung nakalusot na, unya nabuak-buak na, Sir Dudong, Ma'am Mildred, Yes, mas maglisod ang law enforcer. Ana. So, kana, nakuha na to in bulk, but pasabot, dili Wala na pa siya. na-distribute. Yes, ma'am. Oo. Dili na siya ma-distribute into Mas sakto sa nadong drug dens. Oo. Users na gyud mismo. So Yes, ma'am. magamit Dili na siya maabot dito ba? Gipugnga na to, dili pa siya kaabot dito sa Yeah, market. denial sa Yes. market no murag intaw mong i-deny ang supply. But anyway, nakoy lang pangutana Yes, ba sir. kaning doon na tayo mga drug personalities good nga before nga ni-float or din sa Cebu kumusta ang doon na ba yung mga level o mga tawag na drug lords nga still kuan Kay, kanang I remember katong Di lang mga tama na-identify iskot nga umangan, drug no? lords na naman sa either namatay or na sa prisuhan. Naabay ni puli nila. And there were even mga high profile personalities nga suspected no alleged suspected na pero unsa man gyud ang kaning at the level of kaning mga dinhi Big time suppliers. suppliers kumusta man Bisa ato monitoring Sir Dodong, Ma'am Mildred, diri sa Cebu naagi mga
emerging nga newly identified yes. drug personalities groups even. Yes, emerging so pasabolan na Mga sa negosyo bago. pa mga startup. Startup. Startup dong. Startup Wow. businesses, businessmen. So, last year, nagsugod na ta, na natay mga na-apprehend. Identify na. Na-identify and also apprehended, ma'am, nga mga drug group members gyud. Yes. So, kana, up to this day, ongoing ang ato ang validation, investigation kay ang tuyog tumong gyud nato kung kinsa tong root, kinsa tong Mao gyud atong boss gyud, igsoon. mao gyud atong kuhaon. But naagi mga challenges lang, but we want to assure the public nga kung usahay na adlaw murag minga walay operation ang PDA or ang PNP, it doesn't mean we're not Kananiid. working. Kay naa nay gitrabaho. That means Oo. na-need pa na. Na-need pa Yes, na. na- Ang tawag nila Case build nag-build up. build up pa na Oo. siya. Yes, ma'am. So, kana lang. And also, other than apprehension, Sir Dodong, Ma'am Mildred, we also want to emphasize nga, natay gitawag og financial investigation. We are going after those personalities nga gitawag nato dili na nato madakpan through bypass kay dili na sila gahandle Wala gyud. na ebidensya makuha sa ila. Yes, Yes, ma'am, because murag nanugo na sila ba compartmentalize na lang operation. So Kanang nanay system. yes, nana siya tigkuha sa order, nana siya cashier, nana siya distributor na mga ingon Napa nana. siya bookkeeper. So, di na matrace ang kuan good ka ng kinsa ang Yes. Bookkeeper, kung mastermind. sakto ba tong mga nakabayad ba tong mga kuan? Mga consignment ni bayad bag yun na sila listahan. So kanang naasad tayo mechanism to go after these individuals. Kana financial investigation niya makita ra ba gyud na, Ma'am Mildred? Na may footprints, no? Yes, and sa kana we are coordinating with the banks and ang AMLAC, Anti-Money Laundering Yes, AMLAC. Council. Yes, We are oo. working with them. Kanang- Check na to ang ilahang mga bank accounts. Yes. Kung daghan Ah, ba kanang kayo. questionable kan ba? Wala Questionable Transaction. kay deposits. klarong Oo. trabaho. Mm-mm. Nya, nganong ni Kalitlag, you Yes, have this ma'am. much of money. Kana lang sad, how is kaning mga pocket wallets? Di na ta mag-mention og brands. Kani Yes, bang ma'am. mga transfera na to kanang sa phone lang? Mm-mm. We have two. How are they being used in these operations? Mao gyud na, ma'am, isa na sa ilahang modus, bago nga modus operandi karon. Instead nga cash, they pay in cash. Kato na lang. Money transfer Money na. transfer So na. appeal pod na siya sa ato ang gina-monitor karon with AMLAC. We are coordinating with these companies kay pwede man gyud na nato sila like ilang records kung pila ang Ma-track kwarta nga nimo ang nisud. ilahang ma-question gid sila Yes, kay ma'am. na may footprints. Yes, Yes, oo. ma'am. Sakto So man naabot sad. tay mga kanang file mga cases nga na-file na gyud, Ma'am Mildred, like last year, I believe tulo to ka personalities na pakasuhan nato og money laundering cases. And ongoing ang They're from Cebu. yes, ma'am, from Cebu, from Camotes Island. Yes. Mao gid na. So, Karon mo lagi ko kadungog ana dong. di ra even drug den nga ilang na Yeah, but kanang they're being charged for money laundering, not for kanang bulto gud nga drugs. Kay tinuod man na kanang katong mga smart nga startups, they don't want to get their hands Yes, dirty. ma'am. So they do ilan ang inana niya. Wala kay cash, but it's all in the bank, Yes. safeguarded. Pareho ra sa katong mga drug lords kandak pa na sa munting lupa ba na or sa Bucor. Nga Yes, ma'am. real kay lang life kay guarded. Ha, di ka padayong imong negosyo, imong operation, Pero- pero guarded ka. Nya enclosed ka, protected kay kadong di ka kinahanglan Ibulo magtago. ka kanang ninibitaw ka ng mga grabe kang diskarte kanang mga illegalista, you know. Mulikot man gid na, di Oh, ba? mulikot. Kita man gid na. Mulikot. Remember, kaning kalang sibilang tagkadyot. Katong usa ka mga katubitong usa ka kanang dili niya about drugs pero everything, mga corruption, everything katong sa Mindanao. Nga wa na dito sa bang nahimo sa gulingon Vault. Aya. Dito ni Inundong gibutang. ko ana. Inundong ka na. I mention. Pag-grade sa iyang bahay na dito may na ng vault. Okay. kwarta. Unsa pag susi sa amlak? Oh, So, pero daghan gyud kay siya kwarta. No, nabot sa yan. Mo gito siya gitag og ginapiko, Ginapala. ginapala. Oh, sa mo nang akong minimo nga kani mga tao nga kanang illegalista daghan kay madiskarte sa buhay. Matang mas Tagalog. Yes, sir. Madiskarte. But we Oo. want to emphasize nga mas madiskarte pod ang gobyerno. Correct. If they are they find ways nga ma-circumvent ang balaod, we are also doing our best, no? Working Ma-address closely. ang Yes, mga ma'am. loopholes pod sa balaod. Yes, ma'am. Naagi mga challenges, we are not denying that, but we are doing our best. We are doing something about it. And dili lang karon man gud, ma'am Mildred, lahi na kayo sa una nga murag kanya-kanya gani ang effort sa mga sa government bitaw. agencies. Lain ang katong drug enforcement unit. Murag kada units lain-lain. Yes, Murag ma'am. usa ni sila nag-contest ni sila padakay ni sa gidakop. Pero O karon kung sabi mas na sa issue, pod kay ano, kanang ingon lang nga tungod kay kuan sila nga naagi drug kuan kanang
kanang apprehension niya usaban na sa ibalo ka, this is part of my promotion nimo for record munang mukuan Kumbati gyud kanang mukumbati gyud kay kanang kinahanglan man nila nga na sila gitawag na sa kanang gitawag na to nga sa itawag na nga imong nabuhat ba accomplishment, yeah, that's the right term, accomplishment sa imong kuan, di ba, they are mandated to kuan gyud to Yes, sir. enforce. Na mga mandates gyud In like fact, us. din na drug enforcement unit in every kuan, di Every ba? police station. So Pero karon mas coordinated na ang efforts. Before, ma'am, naga-coordinate man gyud gihapon na sila. But right now, even in the past years, katong mga recent years lang, mas strengthened ang ato ang intelligence workshops with our partner law enforcement agencies because PDEA admits, dili gyud namo kaya, ma'am. Kami lang. Yes. Can you just imagine, Central Visayas alone, we only have around 140 katao. Yes. Apil na admin, ma'am. So, Bill ng tigtaip. yes, sir. Apil na. So, kinahanglan gyud nga naay mo abag sa... ang legwork and everything, itap gyud na to ang mga police on the Yes, ground. ma'am. Yeah, we share kuan, we share intelligence, information. we share kanang mga listahan. Yes, Yeah, during the yes, we know operations, that. magdungan pod. Yeah. Pare anang kuan kanang nag-share gyud na sila kay kanang mga warrants of arrest kay bantay ka nga abi nagwa na sa warrant kay tuara sa nakasala sa Mindanao pag ari diri na Dili lang dakpan. Lusot. Nagawa silang warrant. one way of showing that they're coordinated Yes, sir. sa automatic they are taking advantage Pero sa atong di sa technology. dabi na to malikayan do nga kanang Ma'am Leia, unsa na ninyo pag you're sharing information and everything, di sa gyud nato na malikayan o di na sa to madinay nga naa sa tay mga kauban sa buhat nga tuwa po nakapusta sa pikas. So how do we monitor nga information is for people really nga mulag work gyud og tarong anak. Sa sa PDEA, ma'am, Central Visayas, we have a dedicated team. Although, I can vouch, buutan yun, ma'am. Among personnel, karon ha. Buutan yun ni sila. Pero naami mga dedicated teams, like sa provincial level, sa regional level nga, ang ilahang counterpart is regional level pod. And then, regular, monthly gani na ilahang regional intelligence workshop, mag-identify o mga newly identified personalities, mga target listed. And Updating gyud sa atong kontra, no? yes, updating yun, ma'am, sa listahan sa utang. So, naagid siya kana pong need to know basis nga information. Katulang authorized mag-conduct sa operation, authorized composition sa team, ora po yung makakonduct sa operation. So naamantay, as you said earlier, naamantay mga startups kay ato namang natangtang Nalingaw tong dyan ko sa start-up. Mga emerging. natangtang naman ang mga karaan. So natay emerging. So these are startups. Oo. Nakat-on sa ni sila sa ilang mga sayop sa ilang mga naunhan. So What do you mean by sayop? di katong katong napalpak anong nadakpan ba. So nagkamuno sa ni sila asad Ma'am Leia, di ba? They're now using kaning mga Oo. e-wallets. Yes, ma'am. So ang ato sa karon, ang katusang mga connections atong nawaalam sa to sila. Are there also new connections? Na ba sa tay mga kanang mga questionable nga mga police personnel in the list nga gi-monitor pud nato? You mean ma'am, sa mga law enforcement? Yes. So far, ma'am, sa akong level, wala man. Okay. Wala. But, continue, on behalf of PDEA, continue amo ang Monitoring. internal cleansing Cleansing, code. And I believe oo. it's the same with the PNP. Kaya we can never discount, daghan bayata. We can never Yes. discount ka na ay matintal. But, again, we want to assure, mas daghan ang buutan, Sir Yes. Dong, sa Mildred. Si Kuan at muragwa ta ka bantay nag-comments diri sa atong page, no, si Arnold Bustamante nagtan-aw day kadina si Dennis Alionar wala nay drugas kuno diri sa Sugbo, as in wala na gyud kuno ikabutangan. Wala na kabutangan. By the way, ma'am, ako yung pangatang dread kining unsa may mga other campaigns that you aside from Yes, sir. apprehensions, what other campaigns can you launch kay Na strategies, sir. strategies for to help kuan kaning solve the problem? Yes, thank you kayo, Sir Dodong, for asking that because for the longest time, ang na-emphasize gyud mamildred kaning supply reduction. Yes, No, the apprehension, bypass operation, wala kayo siya na-emphasize ang demand reduction. Demand reduction. And What do you mean actually, by demand reduction? Demand reduction, Ang sir. gamitay ba? Ang mugamitay, ang i-address. market, you know, kay nag-start up man ta ang market ba, ang consumers. Yes, sakto dyan, Ma'am Mildred. Ka na mga consumers, possible nga mugamit o katong nigamit na nanay existing drug problem. Yes. So,
one of the strategies that we are doing right now is intensified good advocacy campaigns, ma'am. We go to barangay yun na amo, Ma'am Mildred, mag-lecture mi dito sa schools, workplaces. Just yesterday, gikan ko og drug-free workplace lecture dito sa Cordova, and Nindot ng drug-free workplace dong. Nga kanisa atong mga drug companies, atong mga kumpanya, di ba, na may miing ang barangay kay drug-free. Ato sa nang ipanghambog nga we're a drug-free company, di ba? Yes. Seal of Yeah. good employment. Dili good governance. In Pero nice. kinagaron, di ba? No, Drug-free, drug-free. like sugar-free, no, Fat-free, Just cholesterol-free. joking. Kanang, Pero nice that's na one siya of nga our campaign. nga Pero, after na i-seal, murag na i-seal ipanghatag ba nga drug-free. So katong ang mga employers mismo na ay pressure on their end to monitor aning mga by the niligpin way, man nga empleyado. gimension na ni Ma'am Leia ganiha nga, 1/4 na sila in Visayas. Yes, So this sir. is a big, kanang 140 nga, plus. sa big, nga, company, kanilang dang liniyahan sa kandala na, dahang ang company rin, kita tansa, it's one company. At Dini mo na itong na company, ni so, panahon na musud imong tabang. that's why, that's musod na diri nga, this problem is not just the responsible of the authorities, but we need our support. Not personal, but also the management level, the companies. Yes, sir. O, akong sunod pangutana nimo kanang gusto na ko ipa-define nimo kay doon na known kayo ng company nga drug. What do you mean by drug-free and Drug-cleared. drug-cleared? Kay kani, daan ba yung mga misconception ani kay Conceptions. na drug-free man na Nilagdakan pagkaugma. na drug din yun. Na drug din. Newly declared drug-free o sa Drug-cleared. Drug-cleared So, niya. yan si difference sa drug-free o Kana sa drug-clear. Calamero. Oh. Okay. Ang drug cleared, ma'am, kuan ni siya barangay nga drug affected before. Yes. And then niagi siya sa proseso na ay mga identified drug personalities sa iyahang barangay. And then ni undergo og CBDRP, community based drug Yes, program, kung user, kung pusher ma-enroll sa balay silangan. Meaning monitored na sila. Yes sir, kung gahi og ulo, nagpadayon di for Dako yun. illegal drug operation. So once ma-comply or ma-address to tanan drug personality sa barangay Yes, and very naapoy evidence nga active and functional ang ADACs, pwede na sila mag-apply karon for the drug cleared status. So The barangay level officials mismo. yes sir, Yes, the barangay chairman is the signatory sa application letter. Yan ang mga documents, ma'am. So naatay gitawag og Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing composed of PIDEA as the chairperson, the yes. LG vice chair, and then PNP Yes, and oo. UH. Yes, So yes. sila ang musala ana sa documents. Kung satisfied ang members sa application sa barangay, the That's- barangay can then be yeah. declared as drug cleared. Drug-cleared. Yes, sir. However, mao gina among ibalik-balik og ingon, Ma'am Mildred, kay naay ubang barangays ika-drug cleared nila. Mulaks. Yes, mulaks tinuod May jud na, yun na ma'am. nga. Drug clear na ta. Eh, why? Tinood Duty yun slip. na. So, nibalik sa to. Kuan, kaya wala may nagbantay. Ang kanin siguro, I think drugs, mura sa ni jaywalking dong. Kung way magbantay. Kung naay CCTO diha, subay gyud kas linya, pero guwa na lingi-lingi away traffic Ang enforcer. problema ang CCTO nagpapa sa kilid sa Oh, dako. nga instead wa pa nakalabang instead nga pituhan gipalabang sa kay isyuhan. Ano, na. Anyway, that's besides the point, no? Anang mo na siya Sa drug clear na, sir, Dodong. drug-cleared. So, Drug-free? Ang drug-free, ma'am, katuning mga barangays nga, wala jud ever, maski isa nga reported drug personalities. At first, ako mismo, wa ko nag-expect na ade ana sa Central Visayas. Pero wala jud ba? Zero. Kanang walay identified nga drug personality. Yes, ma'am. Maski isa lang. Posible na, do. Naagid Sa daw, Sikihor. ma'am. Sa Sikihor. Probably sa secure kay Pero nasa to, sir, there Central Ano, Visayas. Sa Cebu, nakalimot lang ko pero around 12 man siguro. Pero barangays. kani sila tanan in Central Visayas ang total is 116. All our drug unaffected barangays moagi gihapon na sila sa proseso to ascertain nga wala gyud, i-train po na sila, ma-declare na sila karon as drug free. Ang drug-free, Anong drug-free? the- Ato ginang protektaran do? di ba the officials would apply for drug-free. Yes, sir. The Mo same process. Ano Process gyapon siya sa gyapon. process? Oo, Oo. nagya po yung documents. But we want to emphasize nga maski na-declare na ang barangay is drug-cleared and drug-free, dilibot Padayon. pasabot, wala na yung anti-illegal drug operation niya, ma'am. Kay Padayon wala man din na siya. higikural atong mga Di, barangay. Correct. Oo. possible man sad nga na drug free ka karon. Nya ako start up ko iyay drug free to Yes, balhin ko. ma'am. Be. Tinuod yun na. So, muna. Balhin siya so Diskarte. Discarte ingon ko. Muna, Bong, oo. dong, si Luel Galarpe, mo na siya akong best half, no? Ni comment gid siya diri. Good noon, Ma'am Laila, Ma'am Leia. Suki na ko ni si Ma'am Leia sa una akong panahon sa media. No, may nanuki diri. oy. Hi, sir. May nanuki Sa diri. kuan pa ko kaning in Central Visayas akong padiguriki there
there are mga 3,303 barangays. 2003. Yeah, 3,003 barangays. With this kuan, unsa may kuan, like we just say in Pila ka- percent. Oh, percentage. Pila ang drug-free, pila ang drug-cleared. Nalipay gud mi ma'am kay pag end sa 2023 ang drug affectation nato sa Central Visayas nakasubra na ta less than 50% na lang, although medyo taas-taas pa 40.59%. But pasabot kanang 40.59% mao na lang na ang drug affected barangays, around 1,668. So kaning na lang. affected No, barangays. 1,668 drug-free na ma'am, 1,219 ang affected. Okay. Remaining affected. Unsa may number ani in 2022? In 2022 naata sa around mga 60% pa ang atong affectation. Around 20. Oh, Yes. almost 20% 20% ang reduction. Pila kayo na siya Sa 2003, that's Oh. 2003. Yes, Kay sir. wa pa man human ang 2000. Bago 2004. pa man ang 2024. Pero kanang 2004 mura man tag ma-alarm kay tungod apprehension. Yeah, Yung I think wala ang dili na siya kung atong basihan ang drug cleared ug ang drug free murag makita na to nga this sunod-sunod nga dagko nga bulto, that means nagbantay ta yes. nga dili makalusot to the market. I-deny Yes, ang market Mura bag ang distribution. atong middleman ba nipalit day ka dito ha. Sa diri pa sa padung pa sa distribution kanang siya na og nipalit ko sa Shopee napa ko sa GNT dito sa GNT gisikop Yes, ko mo siya ginana. So I hope so nga mao gina ang sitwasyon kay Yes, so lisod kayo kay hibalo kita, di na to balik ko na ang what is the effect of drugs na Yes, sa daghan ingon yun nga kaayo. all heinous crimes Most of the heinous crimes. almost all heinous crimes is kanang under the influence of kanang drugs muna nga this is national security problem na gi-raise na sa level ani nga kuan ka-level na siya sa internal threat external threat kanang Mo siya rebellion terror threat. terror mga ina na siya. Terror Yes, sir. threat. Mo Para na ko Muna makonfident siya, siya og terror no Yeah. kay terror man gyud ang effect sa Yeah. drugs sa atong mga batanon sa atong komunidad kanang lisod kay kaning tanan. terror nindot man kanang terror kay kung professor niya siya kay makakaton gyud ta pero Kanila hining terror adong lahi ng terror Kagubaw kinabuhi, sir. makagubas kinabuhi. Pero now intensive ang campaign to suppress the supply. Kumusta man sad pod ang campaign nato sa rehabilitation sa katong mga terrific na Yes, ma'am. Actually, nalipay mi nga gi-announce pod yun ni President Bongbong Marcos Jr. nga isa sa iyahang priorities the rehabilitation of our dependents. Kay na-mention bitaw ni Sir Dodong ganiha, supply and demand man gud ni ma'am. Kung walay mo gamit, walay mamaligya. Wala pa mo Kung mamaligya, maligya, why mo walay mo palit? Actually gamit. it will die a natural death kung walay mo palit. Yes. pero kani ang problema nako dong kaningod nga trend sa drugas taud-taud na magidong mo namatay. Mao gyud. Kasi Pero- dagan di ba pila naka artista ang isikat kay Ang nawa ato pero lang- drugas na ang gyud ako gyapon pong take ani dread kanang lisod kay pag-take o ideal at least atong control atong situation kay magpalawom ta sa kinabuhi mo gud na negative na positive. In fact ang kurente di mahimong kurente kung wala positive negative. Pero equal man Believe siya. Equal man siya. So doon ang energy nga nagkuan. Kay once nga ma-imbalance siya, mubuto something wrong would happen. So I believe this is about life in general. Wow. No. Frank nakagets ka to. This life in general nga naagi mga negativity ng ini. So we're trying to reach any ideal level pero kuan lagi kanang Yung mga challenges in life. So mo control so the authorities are there as watchdog to control the situation, di Yes, ba? sir. To deny in especially sa drugs atong i-deny ang atong their apprehension, they're denying the supply pero above all, this is not just their job, but this is our community community, effort. Yes, ma'am. especially the organized community. Like for example, the church nga would teach how to be a good Christian. Patay If di ka you're a sa good church kasi Christian, gigig kag dira sa if you're a good Christian, you follow a good Good. example But- in the community. Oo. Schools, no? Kanang so na ang apprehension if naagi mulusot. So gamay na lang kay nakuha naman na murag na education is very So hopefully dong by next year muus-us pa gining 40%. Yes, most also na with our participation of course in da. this platform. Free workplace na mo next year, ma'am. Anyway, ang kani siya, ang katong na-mention man to nimo ganina nga kanina aligi tay mga startups, no? Yes, ma'am. Kanang how many are they right now?
I cannot give you a definite number, ma'am, but dili siya ingon anak alarming nga mura Yes. pagdaghan na jud kaayo. Naalang gyud tay mga identified na Na pag-umbutho. Yes, Oo. ma'am. Are they concentrated in cities or even in the province? Naa sila'y mga networks in the province. Na sila Yes. jurisdiction Yes, nga ma'am. dili mag-cross. We're talking about startups. So meaning there are areas nga they are considered hub, no? Oh. There are mga what you probably ka ng mga hot kuan ba? Mga There are hotspot. mga hotspots in Cebu City. In Cebu There are City, how unsay many- mga barangays nga No, not kanang just mention barangay, but Nagita, yes, ma'am. hotspot gyud kanang murag maghilak ang adlaw ug way madakpan didto unsa ba? Yes, nagid ta ma'am mga na-identify na barangays nga tawag nang tog hotspot because ng mga drug dens. pila ka barangay ni siya? For Cebu City. For Cebu City. Manageable man noon ang kuan sir considering that we already have out of the 18 na natay 25 ka barangays nga cleared. Naalang tay mga identified siguro. Ilong kumuhatag sa number kay basin masayop ko but natay mga identified sir. Ang nakanindot lang kay most of these barangays nga consider na to as hotspot cooperative, willing ang mga barangay officials to do their part. Lisod manggod kayo ng hotspot pa ka unya. Way Maglisod po cooperation ta, sa yes ma'am. Maglisod kag Yes, sa barangay kay ang officials mismo. Yes. Pero tinuod pa ni ang meaning kaning nga barangays kaning I'm sure Yes, kabaw ma'am. gyud ka aning pinwinings pa diya. Yes ma'am. Pidea barangay. Oh, Pidea barangays. Are they still like, still true until today? Yes, in fact, even the barangay officials themselves, mo angkon man sila nga there is, naging sila a problem on illegal drugs. So mo lang na ma'am, thankful lang pod me nga, Aware acknowledge sila, nila, aware oh. sila, and mag-coordinate yun sila na mo, if mo visit me dito, need me og assistance, kay mutabang sa yun sila, willing kaayo sila mo assist, no? Kani ma'am kining open secret na magud ato ning sa Di kami na na siya secret do. kami sa media we've been kuan magud following kay kaning mga I mentioned na itong lugar kaning mga ermita, Dulo Fatima. May gani kay wala Oo. ka magayan din na pa. Not just red light pero sa una ko karon di na. Murag na drug clear ni gani. Cleared na. Bitaw kani mga area nagbalik-balik mo guni nga ermita no maluis ata sa mga tao bitaw nga Yes, daghang sir. ni mga mayong tao Oo. diha. sir. May Unya, pagkabutang. may pagkabutang, Asa unya. ka puyo nasa mita or mita. Di na ko ikon kaya karon imo medyo ko mention nga I'm living sa Kamagayan. Kamagayan. Oh. Sa upo na po sa una diha kinabang raman sa tama diba kay I'm not from Cebu. So nangabang rata paabot ako inanan naman siya karon. But before ko na ko makaistorya nga taga diha gyud mingon sila nga taga-asa ka dili mo tugan sa barangay kay ug babae ka Maan ka, maan ka. oo. Buring, maran ka nga. Okay, red Nana, light or drug, district. red light man siya na drugs. Karon, may taga-asa ka, marag open limang, ay taga Kamagayan. No? Because of that. So, maluoy ko, with that experience, maluoy ko sa mga ubang mga butang tao na sa Yes, sir. ermita, sa Tinuod mga, yun. mo help sila yun dapat Sakto na to do. clear sa ilang So mo na barangay. siya sa gisulti ni Dodo nga kanang ma-proud ta kung asa tagikan. Yes. So that means kita nga nagpuyo sa barangay Yes, manginlabot. Nga kung naakay imong silingan dihang nagsimhot-simhot ug ug kanang pwede ra gyud nga mo message mo sa among Facebook page kay amo ra po nang i-endorse sa PIDEA or sa PNP for follow-up operation. Kani Kay po kung- mga labo tricky po yan ang word. Kay hibulo ka, this kanang kini mga illegal activities, lisod sa kini mga kaon nimo, di ba? So mahadlok pun taon ni mga ordinary mga tao kay hibulo ka kabusan pun taon na mabuon sa Basta secret yun na inyong identity. There are a lot of things na magdiskarte po nga you cannot just report openly. There are many things like Yes, text pwede ra o gyud. mga Pwede ra kuan, gyud no? i-message ninyo ang among Facebook page ug inyong kay i-validate pa di sa na sila adto dito Yes. sila lang nungu Basta sulubon. daoton kay Mao, kontra. daot Yes. itaba kay sigikan ta sa yukin buntag. Be i-report ta kabi naka-drugs kabi. Oh. So dili na siya I-validate Aduna- na nila. Si Aduna Sir yung Arnold, proseso. ma'am, suki na nako, Sir Arnold. Padala na og kana from a follower niya, padala og information niya. So, kanang ma-secret na ang identity. So mo Diligid mo na among ilaglag, muna no? tricky mong kana bahina kay all of us I know we're kuan po sa security, no? Oh, We gyud have kay family. dong kanira we bang have- mga tawhana dong patay ra ba gyud ni. Mo Di gyud. gyud binuang kanang Sure ka? Di Yes. ginawa. Oh, you know, when I started as bago pag yun ko, napako sa college, nag-start na ko og journalism. Katubi taong pagbuto sa New Bain sa Magayan. Yeah. Kami magyutoy ni Sugod ato ang news time before.
Nagi na nawag sa opisina do. Sudyante para makapadad-an ta niya kag usa ka sakong injection din na ikaw di ka malipong usa ka sakong injection inject nimo. Ni sudyante pa ka so kanang their threats you cannot ignore the threats Yes, because nigusyom guning ila Yes, nya ma'am. kanang di mo lagi kung ikaw sa baga sa gabal kanila wa usara kuno kag imong kinabuhi equivalent ra usa ka gramong shabu imagine na pila man usa ka gramong shabu karon 2,000 3,000 6'8" ang average, ma'am. o 6,8 mo rin value si mong kinabuhi dong By the way, talking about value, kanang yun sa pag-value ni kasagaran atong mabasa kay value from drugs estimated board. street value DDB. Sila ang Registered sila ang Board. authorized ani kay usahay Sila mo ang matingala ta ka uy ini kadako by the way mag-question ta is this the real value actually. Actually, sir, kanang gipa-correct na sa Dangerous Drugs Board kanang DDB value. Okay, it's not actually the Dangerous Drugs Board that's setting the value, but it is kanang law enforcement na siya nga work intelligence workshop Kung ba. pila. Yes, ma'am. And it's an average depende kung asa ang area. Kay kung actual value gyud kung pila to ilang transaction. Transaction, But ang tabang aning average is uniform gani ang Ang sa tanan. pag-value Yun nato, ito. ang pricing nato So sa unsa man to confiscation. term ani actual dili na DDB value. Yes, sir. Street value What man we use siguro. what we use is average market value. From whom? From what agency? PDEA. Kana lang, sir, average market value lang. Di ka na siya sa murag mo na ilang kanang Parehang- base sa ilang mga drug Pagyan operations. sa kapungutana sa kan mga fire department. Ang pili, Mingon yung estimate estimate niya. Dami singo, ha? Wow, kaning 100,000 na ni. 50 ka bay niya mura Mura niya. yun, mura yun. Kay ang quality yun sa nila pagkuan ba ang kakasi sa mga Kuan balay day, kada yung square meter, ilang ah. gitan tao niya. Kasi mo hala, dang ina ni ininiran ko ang 100 uban 1 Nanay million. murag set nga value, sir. Like si PDN, PNP, pareha gyud mi. Kay kamo sad ma-confuse mo lahi ang value ni PNP nga i-release. For example, mag-confiscate si PNP og 10 grams. Lahi ang value si PDA 10 grams. It happened value. before man. Ngano lahi-lahi man ni ang value ni PDA ug PNP. So karon the same na naamo ang value. Ang okay. amount. Mo ana din tong mga tinuray na maligya. Nganong gibarato man ni nila o nganong gimahal man ni nila. Parang kung dako-dako mo value, murag dako-dako mo imong kuanang imuang silot. Di sa iba ko sa value paningilan makato. Paningilan makakuha atong Ang sources. tugo pagpalingan na Supplier. Barato ra. delikado kay sanan. So anyway, ang kanang sa pagkakaroon nga ang asa gikan ang most of the drugs nga ni-intercept nato dinhi sa Central Visayas. For Central Visayas, Mildred, ang usual dyan nato source, even before, it's a NCR. Yan, napod tayo sources from Mindanao. Ilan ang ibiyahe through Roro, ilan ang ipalusot sa kaning mga ports nato. So, isa po na sa challenge nato actually, ma'am, kaning port security. Natin mga K9, PDEA, namin 5 lang ka K9, ma'am. Distributed na throughout the region. But can you just imagine, 5 lang na. How many ports do we have? Yes, Yes, ma'am. The lima big lang, di mo ports, na oh. ma-exhausted na ang mga kininog sinimhot. Lima Apat na sila per hours lang. Oh, 5 ka sila ports, mag-work. 5 ka K9, pero pila ka ports dong buhol lang daan. More kada lungsod na ay Yes, ma'am. biyahe to Cebu City, Yes. ana, di ba? Mo nang island mo ta archipelago, so we have a lot of exit and entrances. Di lang sa mga main ports yun. That Di lang- explains- around, we can Yes. just go and dock anywhere. That Yes, sir. explains katong nahitabo sa Kasambagan, di ba? Gikan siya Manila. O, ga-travel lang sa bypack. Backpack lang niya. ibiyahe lang Bus niya. coming here. So that means wala kung inana na siya ka-convenient, ina siya ka-comfortable to carry 10 kilos. So that means lacks good ang security. Kani- Naadyo siya Supports. challenge din siya ma'am. Naadyo siya kuwang no. We admit that pero mao po ning nalipay mi I think it was 2 years ago, 2022, when si Governor Gwen Garcia gyud nangusog siya for the creation of the One Cebu Interagency Interdiction Task Force. Kay with the creation of that task force, natap na nato ang mga LGUs with ports nga marag na-encourage na to ba nga sir kanang himog Intensify gyud tag gyud. task force dira kanang ang amo ganing agreement ato is mag-deploy lang og PDEA personnel nga siguro na schedule pero naagi tao. Pero, yeah. And encourage po na to ang mga LGUs, they can actually procure their own NDDs, ma'am. Ipa-train lang nila with PDEA or naa naman say murag naa nay giluto karon nga regulation nga ang mga private training center sa K9
i-accredit ni PDEA para ma-monitor ang quality sa ilahang Ang training. training. Kaya di ba Training. basta-basta nabi na Oo. specimen nga gamiton. Kaya ang ato ang training center karon na alang sa Bulacan. So kana ginatrabaho na nato para mas ma-intensify kay kung PDEA alone kuwang may 5 ra ka buok. Whereas kung si LGU Tabang. mahal na ang K9 ma'am pero makapalit man gyud siguro si LGU. I think Santa Fe nakapalit daw sila. Okay ang Santa Fe kanang sud gawas Oh, biya yes, mga tao. turista. Ang turista din na foreign o local sud gawas. Yes. So Kani akong pungutan so na pungutan ni ma'am. Kani na may confiscate na. We know nga sa news inyo nang sa ni I-dispose na siya. Yes, sir. Giburn. Yeah. So kinsa man ang Cremate. okay. So PDEA ang nagkuha na kanang kani ato kami nami gamay knowledge pero para sa atong audience Yes, ba sir. nga wa kay ba makasabot labi na kanang sa court kay mo sila nga unsa man tong kaning himuon ra ba ni nga ebidensya sa court. Ang kaso would take long ba sa process sa Yes, kuan. So sir. Basin niya what happened to go-expire. drugs? Basin unsa man what Uhupas. happened? Uhupas. So unsay kuan kanang what's the kuan kaning unsay procedure na to kanang ana? di pag-dispose. Dispose. Ano Unsay nga, sir? protocol or procedure sa pag-dispose? Yes, ma'am. Actually, kung naa siya case nga na file, mag-agad gyud mi sa judge if for disposal na for destruction na ang drugs. Kay pwede man gyud na, ma'am, as per RA 9165, magkuha lang certain amount, ibilin lang for kana litigation purposes kana maghearing. But the rest, the bulk, pwede na i-showhan ni judge nga for destruction. And that has happened. And katong mga decided cases na, pwede na gyud to mo issue si judge nga for destruction na siya. Katong naman sa tay mga seizures, ma'am, nga wala tay arrested ba? Katong kaikyas ba ron, or gipambilin lang. So kato siya, we need a written order from the DG of PDEA nga for destruction na na. Dali ra kay na So, kay basta no. DJ ang director di na mo ato court ani. No, ma'am. Oh, yes, Yes, ma'am. oo. For those nga walay cases filed. So si DG na mo issue dali ra kay na for destruction. Katong na ay cases filed, mag-agad yun mi Sa unsay sa clearance order sa ni court. Yes, ma'am. And then usually ang gina-practice nato supposedly man good after 72 hours ata na nga mag-ocular si judge and for destruction dayon dili man good siya economical sir Dudong gamay ra kaayo mag-destroy ka kay ang fuel sa incinerator di man Yeah. sad pwede sir nga Yeah. kanang sunog-sunogon lang Yes, nimo oo. there is a parameter set nga dapat 100 sa degree centigrade ang kainiton so kuha jud siya ma'am kanang Init yun kayo. incinerator gyud so amo ginabuhat if na court order nga for destruction we inform the judge nami Pending. giset lang nga schedule kani para makuha na mo Mao din ang tanan. Mo bayad ana pag incinerate ang PDEA or libre na siya sa Swerte kay ta ma'am kay gilibre ta sa atong partner nga kanang Funeral homes. Diri silingan na ninyo. Tapos mo ay nalagay promote. Di promote hindi mo. Naagyan ever since nakatry po ta sa Naga ma'am kaning sa Incineration kanang sa cement Oo, plant. oo. Dako kaayo kiln dahil tawagan na. Yes. Nakatry ta dito but ang amoa is layo kaayo ang security by travel pa namo. So mas Iabos pa niya convenient mo sa diri. bakula. Mas convenient yun dire. So last year Dulo man gyud mo, yes, di ba? ma'am. O, dulo man gyud. Agirami Ramos diha abot na. So last year nakaduha ta nga destruction. Since 2017 akong na-recall ika-12 na to last year October. Okay, that explains nganong dagko kay matingala ta nga pila ka kilos na Ang gi-destroy. destroy nang Di man gigikan. Gitingog din na siya. Tingog dai kay Ang gas ka. gas kay ang kayo ang Gas kay ang fuel. Kaya G-saving na sila. Na LGU ma'am nga ni offer palitan unta tanila o kanang unsa ni kanang incinerator nga mobile lang bagamay. However, always failed ang bidding kay walay supplier diri. Pero na LGU nga ni offer gyud para convenient so lang. maayo ug kamo diha na may kwarta. Pwede ninyo madonate sa PDEA. Dung gana napakoy pangutana ni Ma'am Leia pero pwede ato siyang i-post kadali. Maminaw lang ta ma'am. Ato sang tawgon si Attorney Hungoy. Ti Attorney Hungoy atong tawagon mga higala tungod ni sa kana bitawng grabe ang Traffic. kahuot sa trapiko karon tungod aning ongoing project sa BRT labi na gyud sa Natalio Bacalso ug diri sa May Osmeña Boulevard. Okay. So, mo gina kaning drug problem kuan gini siya kaning grabe kinahanglan gyud concerted efforts sa Sir. community, not just PDEA or police ang kuan di ba police magyapon ang kuan sa this Partner na mo sir ang police, PNP, PNP. Pero ang NBI, PDEA is under Department of Justice. Office of the President. Office of the Ah, kuan President. kita siya. Hello, Attorney Hungoy. Maayong udto. Hello, Attorney. Yes, ma'am. Thank you. May udto. Attorney, kauban ako si Dudong karon.
og si Ma'am Leia. Pero attorney, kumusta man ang collaboration sa Traffic Management Council or Commission Council ug ang kaning BRT project management aning atong existing traffic problem labi na diha sa Natalio, Bacalso? Currently, na ako'y report karon lang sa kuha. Kani manggong natatlo Bacalso and also Boulevard that is under the BRT. Natuod din siya sa itong ginawa sa sector. Ito ang ako'y nakuha nga mabuhay lang yun. Moderate pa ang traffic, but there's a significant in the kita to kay gamay na siya sa Bacalso na agyanan sa construction stations. However, there is a boulevard, the corner of the until NS Carry na to light of to what condition karon. Attorney ka nang nagputol-putol gyud ang imong audio. So can we call you back kay para mas maklaro to nato ang imong gisulti earlier? Kanino maklaro na? Sige. Karan. Attorney, balik ko na to. Kay dili kay to nasabtan ganina kay nagputol-putol. So ang kaning the reason I'm asking, like kaning Natalio Bacalso gikan gyud diha sa intersection sa Virama until diri sa may Imol kaning DBP. Grabe gid na kay siya yung kahuot during rush hours. Especially in the morning. Ako witness gid ko ana last Monday I was stuck there for 45 minutes. Grabe, hapit ko kaabot sa programa. So kanang naabay kanang coordination ang BRT management ug ang traffic office ug asa na to nabatay diversion or unsa ba until when ba ni nabaslay timeline until when ni nato experience ang inani nga traffic? Actually last year pa lang natay gitawag dihang traffic advisory. That's so good yun diya sa Virama Avenue intersection na to. That is also the reason nga nung gablihan na to ang ang panganiban for the longest time since last year. Mag-inablihi sa kay tungod sa ato ang CCMC nga construction. Karon gablihan na to na diya two-way traffic na diha. Two-way na. For our motorists coming from the south of Cebu, they have two alternative routes. If you're going to Colon, kuan na lang yun, avoid na lang yun sa Bacalso na to, diha sa may South Bus Terminal, pwede ta mo right turn, going to si Padilla. Yeah, mas dali na ta moabot sa Colon na lang, o sa ato ang Carbon area. But if you're going to, kanibutang na to diha sa ato ang University Belt, pwede ka mo suot diha sa may panganipan. Tupad yun sa ato ang CCMC, ma-right turn ka diha, kaya ragyapon ni mo ang mag-ausan, diha ragyapon sa Padilla. So, kana siya nga diversion routes na to, existing na siya since 2023. Natay mga signages diha, kay during the time nga nangayo o traffic plan ang ato ang CBRT for the commencement of the Bacalso portion of the BRT construction, ato yun ang gi-clear ang panganiban and at least the April diversion routes na to para sa private vehicles. Kaya ang kaning mga public utility vehicles na to, as much as possible, din ganahan nga i-divert siya kay dako kayo impact sa ato ang mga daily commuters, mga students at mga ato ang mga laborers. So, muna nga, we highly advise if you're coming from Cebu City South or the south of the province, you can take alternative routes going to Colon, Carbon, or SM.
That's either Tres de Abril Street or Paya Panganiban. Okay. Attorney, kaning hibalota nga usa sa challenge kay karon diha kay nagsugod na ang construction sa BRT bus terminal in front sa South Bus Terminal. Na naay mga buses nga magawas, no? Should gawas. Sud gawas. So usa gina sa mga naka-challenge karon nga nakadugang og traffic, no? Pero anyway, ang ato pangutana doon na naman to'y murag mando si Mayor nga i-transfer sa kwan. Unsay update ani ni karon, attorney? Unsay concern? Update sa istorya ni Mayor nga ibalhin na sa SRP because of this ongoing kuan. Unsa man ni kanang balhin na for good or temporary lang gyud? Ang South Bus. South Bus. Ang South Bus. The mayor was very clear, sir. He has given his directive to the Sanggunian to make an ordinance for the transfer of the Yes, South Bus Terminal. So if you're going to us there is a CTO or MA, kung unsa impact, if i-transfer na siya diha, dako-dako gyud na siya sa east nga traffic sa ato ang may experience. Kay for one, dako gyud ma-generate nga traffic ang ato ang South Bus Terminal. Yes, oo. But then we would also like to emphasize na after the construction of the BRT project diha sa Bacalso, makita ninyo sa mga drone shots na ang entrance sa South Bus Terminal, dili makaabot dito ang terminal dato sa ato ang CBRT. So I think it's integrated na po sa design na mauna ang location sa bus terminal o sa CBRT. Pero ang exit sa buses, attorney, dili na siya mulaho sa south, mutuyok na siya unsa man para walay putol-putol ang terminal. Unsa, I mean, I cannot. Ma'am, sa akong makita karon ma'am no, based sa ato ang observation diha, kay mo nay usa sa mga challenges na mo katong ni request ang DOTR through the contractor nga pasiratan nila ang atubangan sa South Bus. Kay ma-block man yun. Sumuto nga niyangyo sa nila nga kung pwede nila ma-adjust kay dako-dako mong ng manggawas dahil ang mga buses. Yes. So kay challenge rin kayo ito katong last year, mga September to October, nga nanirato sila diha. So for us, there is a RMA, we really welcome it. The bus terminal would be transferred, although it will be dako gid na siya o changes sa in terms sa ato ang mga commuters, but it will also give an ease of accessibility sa ato ang Bacalso area. Yes. Unless, attorney, kung panalitan, dili gyud na mo giveaway ang BRT nga makalabang ang exit o kanang ang mugawas nga buses sa From South Bus South Bus, Terminal going to the south, kung imo sana silang ipasubay lang diha sa adtuliko sa Imol, gamay ra sad nga ang daan. Unya, kadaghang buses mo agi nga hinumdumi kanang daan nga nahabilin diha shared na sa the rest of the vehicles nga mogamit sa Natalio Bacalso going to the city proper. So, unsa ba ni oy? You're right, ma'am. Actually, our city center has already been saturated. Mabitaw nga ganahan nga mahuman sa ang BRT so that we can also change the routes of our existing jeepneys, and the people can also have bigger public transportation services through the buses. Kaning construction sa Natalio Bacalso for this is the bus terminal. Aduna ba ni siya timeline, attorney, as to when ni siya mahuman? Maunay mo ang diuwat sa DOTR kung kano sila makahatag sa ilahang work schedule. Kay sa amuha lang daan sa traffic board, we are just waiting for them to submit the traffic management plan. But considering presently, ang lahang submit is kanang lain na po na
kuan lain na pud nga part sa ilang construction katong link to the port. We are doing our initiatives na lang yun. Actually, we have augmented our forces diha. Kay daghan man kung magpauglat ko. Di sila kita og mga traffic enforcers. Muna nga, we badly need coordination. Good luck. Okay. So, attorney, ang kanang, aside anang traffic attorney, no, among nabantayan, murag, kuwang sa kanak bitang, sana kanang murag, kanang kural, kay open kaayo ang construction site, Kanang murag board up. o Board up. og dili board up kana bang murag kanang inyo bitang orange kay mahadlok ta og uroy og mag-overtake kay mga shot na din na kanang murag for me kanang murag has ang nagkuwang sila sa kanang protection sa hazard sa construction. So saon kana ninyo is this under the Traffic Management Council or sa project management gud ni? From under existing city ordinances, that is under the watch of the Technical Infrastructure Committee. Kay kanang atong gitawag ang mga road safety, mga occupational safety with regards to construction works. Kinahanglan na gid sila kanang gitawag natong mga blinkers, mga early warning devices, Labina ini mga kagabi. board ups. Yes. Wala pa man yun na nabutan nila. Yesterday, during the meeting of the traffic board, it was raised. Kay ni kagabi porting nita niya, daghang masyad niya. That's a great possibility. And I hope nga katong gi-raise yung concern sa traffic board, ilaha gitong i-actionan. Kay kami sa season may ganahan na may tabo sa ato ang mga motorista. Correct. If only lang lagi sir nga na may board up sa mo ano lang ibutangan niya. Okay. Sige, attorney, good luck na lang ka din sa sa mga traffic problem for now, but hopefully naay better coordination ang naasay update ang Traffic Management Office sa BRT diha sa Yes. Traffic Nindot Management gana mo na Council. ikakuwang ba nga atong mga publiko wala na sayod unsa Okay, gi kung ako, Oo, traffic din na akong yaw-yawan, ang RMA yun, dili ang traffic management, ang dili ang council. Mo na nga nitubag nato si attorney para iyang mapasabot, no? Huwag naputol si Attorney Hongoy do. Oo. Ipaundangon na ta niya. Tawagin lang Dahil sa- balik para ato Oo. maka-exit niya. Oo. So muna na kinahanglan gyud nga like for example, Ma'am Leah rin explain siya from the authorities yun kay mga tao mag tagna manggod. Attorney na putol ta. Oo. Anyway, wala naman tayo ko ano. Wala naman ni pangutana pero gitawagan lang gyud ka na mo balik Hello. attorney Hello, Attorney Elias. Oo. para makaexit kag tarong. Anyway, hopefully attorney no ang project management office will kanang comply with katong gipang raise dito sa traffic management board kay Yeah, coordination kanang yun. kung problema sa traffic di jud ko magyaw-yaw sa BRT management sa sitong gyud ko magyaw-yaw so hopefully karon makaibaw ta nga these are the requirements nga angay i-comply sa BRT management project management office. So Yes, ma'am. mas maipo na attorney. We'll just post ma'am the necessary diversion roads. Sige yeah. sir, maayo na Sa sir. Bacalso. Yes, Nindot, maayo. Para makatabang sa inyong daily nga paglakaw. Yes. Bitaw Para ni sa Dad na. ma-advise ang atong commuters from the south kung asa better moagi. Yeah. Amo sa nang i-share diri sa Sunstar attorney para mas daghan ang Yes. makaibaw niyan. Daghan kayong Yes, salamat attorney Hongoy. You're welcome, ma'am. Okay. Okay. So, si attorney Kent Hongoy nga atong natawagan balik. Okay, magkuhan mo gud Putol. naka-standby mo gud siya niya na ikuan mo na Mao. na-hold gamay na to si Ma'am Leah. Ma'am Leia, pero na-works. Yeah. Ma'am Leia, kayo. So these are Inform naman people, ito. authorities nga kinahanglan ready all the time labi na tawagan sa media kay we're here to help them, no? Kaning wa kay gitago, di ka mahadlok sa media do. yeah. Like what happened to the UTR? Ay na lang ko, di na ta magyaw-yaw kami. Yun ay nag-misled ta. Charo. Oo. Anyway, ma'am, na di mga question diri. Kuan ko no, what are the biggest challenges that the agency is currently facing in terms of drug enforcement? Bitaw. Siguro, ma'am, top of the list is manpower.
Okay, kaya 140 ra mo kabuo. Yes, ma'am. For the Manpower. entire region. Yes. Manpower, ma'am. Nag-hiring ba mo? Bago lang nag-start ang ato ang latest batch of DEOs, ma'am. But once mag-open balik, I will share it to Sunstar ang hiring para Mo increase ang inyong Yes, manpower. ma'am. Magod kay namo sila kanang organic yun nga kanang train as kanang Mga atong mga agents gito nila. kanang yun kanang naa sa office mga non-uniform kaning kanito mga civilian kuan lang mi sir kan mga admin tech na namo administrative technical, but the rest hinti mo na sila Drug agents. mga agents na gyud na. So I'll share ma Mildred pohon kung nami hiring. So aside from manpower, kani I will go back to the demand reduction, sir. Very good ano. Kay naay uban ma Mildred nga na ni undergo si BDRP nakagraduate, unfortunately ni balik. Kaya wala na sustain sa barangay. Wala na sustain sa barangay, or there must be something missing in the program na ay wala na address ba. But according to DOH Manggod, kaning drug problem, this is a chronic relapsing brain disease. So Yes, maski mo graduate ka, there is always a possibility Yes. mo relapse. So dapat hugtan gyud nato ang ato ang monitoring unta. Especially for those relapse kay Yes, ma'am. kanang mo na itong i-avoid para dili mo balik, no? Yes. Oo. Na ako'y i-cite, dili lang ako mag-mention sa barangay, ma'am, but just this year, natin mga apprehensions, amo gitawag recidivist. Mga ni-graduate na sa barangay sa CBDRP, nadakpan gihapon sa barangay kay gamit Oo. drug den. So, ang murag especially on our part, murag sakit man sa barangay wa mo nasakiti nga ang inyong effort murag na put to Papas, waste oo. kay nibalik Balik ni. good, oo. So giuna-unsa day ang monitoring. So aside from the implementation of the program, hugtan pod gyud unta nato dako gid ang ang role sa monitoring. monitoring, Yes, no? ma'am. Kanang pangumustahon lang good na. Unsa buhi pa ka diha? Unsa may role sa Na ay relihiyon dong. Di na ay relihiyon. Kung ato wa ka kasimbaron, atoon jud ka. Anong kasimba? Na ana sa unta atong barangay no sa pagmonitor ba. Pangumusta. Diba supposedly mo adtong bisita ka na wala ka ni bisita para masusi nimo og uy gilantan man gud ko at least naitabang ang barangay og unsa ba di ba? Although kasabot man sad mi Ma'am Mildred, say mo yun ang barangay, sayon ra for you to say nga ingon na naon. Pero naaman it's part of our work. Kay numdum ko dong ang Cebu City lang niya muna sa ihatag nga money para ka nang kung ma-drug clear ka o ma-drug free ka. Incentive, oo. by the way naay kuan unsay help nga natabang dako ba na kining doon na mo yung mga anti-drug kuan mga sila Cebu City na ikosap na Cebu City Office for Substance Abuse Prevention. Lapu-Lapu napod sila inana di ba ato Saksapo, interviews ni kuan Mandawi. si Garilao ang interview na sa kailata si Jonah po diri sa Cebu City and na mga big cities nga na mga inana so how there kuan kanang help sa inyo ang kuan Dako kayo, sir. Dako kayo. Kay na ay dedicated nga team, na ay dedicated Oo, personnel correct. sa LGUs nga mo'y mututok sa And I kanilang think mas problem. sila ning may nasin yeah personnel. this help sila 140 ra gud sila so it's a matter of coordination with this agency Yes, nga. ang ilaha, Here sir, said, more on monitoring the compliance of the barangays, of the implementation of Oo. PDRP, pangumusta sa mga surrenders nila. murag rehabilitation nila more on yun na ilaha. education rehabilitation murag wa kay sila anong apprehension di ba? Wala sila na, sir. Oo. Oo. Dili gina sa- Direct sa- PDEA, sa- ang police. PDEA. Pero PNP. can you share with us kanang mga maybe one or two success stories or significant operation nga kanang naging major impact mo? Sige, ma'am. I'll cite the barangay. Good. Yes, okay. This was in, I think 2021 or 2022, April. The barangay is Calamba. No? Bitaw to no apil ba ni Kalamba hotspot sa Yes. dili sila. What we did there, ma'am, in coordination with the barangay ug sa COSAP, amo gitawa to one-time, big-time operation. Pagka kadlawon, ang among mga agents, apay mga PNP, simultaneous service of search warrants. So katong na yung mga search warrant, Search. gipang-identify gito na mo. Gandaan, Kinsa to. So pag mga hayag-hayag na, gipang house visit ang katong naa sa listahan. Katong mga Mga users. Identified na Yes, nga, and mga verified verified, also, ganun. ma'am, mga users gyud. So gipang house visit na mo sila. After ato, ready na sa gym ang mo process kung nay mo voluntary surrender. Ready na didto. Mumuduo lang ka kuan kag kanang bio-profile, i-drug test ka didto. And dako kay ito nga impact kay na at least ba katong i-mention ni Sir Dodong dito. Nakita sa mga residents dito na tarong in town nga ay naapag gid paglaom ni ang akong barangay. And amo gid nang gina-push nga ma-replicate to siyang operation
operation, ma'am, in other Areas. areas. So, kuan siya, both supply reduction and demand reduction ang atong gibuhat dito. It was showing emphasis nga dili lang yun ta dapat puro supply reduction. Dili gina mawa, ma'am. But we should also put a premium on demand reduction rehabilitation, mga preventive education The other lectures. side of things. Yes, ma'am. Non-police operation. Yes. So, kana siya, kanang relation sa police operation, kanang unsa pod ang pag-ensure sa PDEA sa well-being sa inyong officers nga given the risk associated in drug enforcement. Like, kung ikaw tarong ka nga drug enforcement agent, kontrahan sa ka sa drugs, di ba? Yes. Naam sa ka sa ilang hot list nga kani, kung ang gini, di ni mabayran. So, so, how do you ensure siya nga they're also properly protected, they're properly compensated? So, Yes, ma'am. Actually, natay atong mga agents na sila hazard pay. And every time, or I think every year, or every other year, nagabag-o na sila og mga uniform, kana naagi na sila yung mga kaning bulletproof vest, mga helmet, body cam, kay it's for our own protection po. Okay, Nga, kung magbutang-butang lagi mo, Yes. dili siya. Probably i-transfer in another area if really that serious problem, di ba? kung kuan siya, sir, yes, pwede po na, sir. Pero so far, dili magod sa Central Visayas, ma'am, mapasalamat tas Ginoo. Dili kayo ingon anak ka, Risky. and violent violent, ba no? compared yun maingon na mo sa Mindanao na ubang areas dito sa Mindanao magpatay gud sila. We have agents nga dili sila ang nag-operate, ma'am, from another region, ibiyahe lang didto kay murag nagi-pick up pero kay PDEA lagi sila ang gi-ambush, sila ang mapatay. So nagi mga ingon So, muna, na this is just, musod ka, this part, murag kaluhan na sa imong pagkatundanan, no? Yes, Or else, hindi hindi lang naman po kamusod. No, hindi lang kamusod So, kay this part. with this, kanang, na naman to, murag karon subsuman ta, daghantang nadakpan because of the kanang Suppression na to. suppression sa supply. Yes, ma'am. So, unsa man sad ang mga measures atong gi-address, gi-issue nga, kaning drug addiction, this is a health problem. Yes, ma'am. This is a health problem. So, kanang, unsa man sad ang are we addressing the drug addiction problem on the side of the users? Sa side sa users, actually, on behalf of the DOH, kay DOH man yun ang mandated man gud to focus or to create programs, ma'am, to address our users. Bago lang sila, I think napak today, nag-train sila og mga kaning trainers, ma'am, nga mo'y moadto sa mga barangay kinamang mga LGUs namang ubang mga cities, municipalities nga dili pa sila trained or na-trained pero nawala na. Nga mga interventionist ba? Oo. So they need a fresh pool of interventionists. Wala may maka-train nila kaya di man pod kaya sa DOH kung sila lang. So na yung mga trainers dito, sila mag-train para makasugod ang LGU, maka-implement sa CBDRP niya. Kuan yun, procedure yun based, dili ka ng murag muryo-muryo lang based yun ang standard sa DOH. Gani, this is not just about health, no? This is about kanang psychological ba bitang problem in the family. Yes, sir. This is just Family intervention. Di ba, sa inyong mga investigation, it will come out nga there's something more than even health. It's about family problem. Yeah, apil pa yun siya sa session, sir, kanang family. Murag nagi mga problem nga, it will result into a health problem. Di ba ni mo ang usa ka oras kuwang ra gyud ni attorney Rodea. Uy, mubalik pa niya siya. Uy. Mubalik pa din. Mubalik Mubalik kay tinuod na kanang ang drugas nga problem din siya ordinaryo nga Yes, problem. it's in national security. Ni daghang mga batan-o nato nga naguba ilang kinabuhi tungod ani daghang pamilya nga nangaguba because of the drug problem nga either ang mama or ang papa nasugamak sa maong problema hasta ang mga anak na latsada. So, hopefully, makaschedule taglaing interview ni Ma'am Leia or maybe ang PDEA na ay programa dinhi sa atong platform aron mapadayon ni ang education advocacy Yes, it's very against drug addiction mga gala. Bisag kami ni Dudong bisag gigutom ganahan unta mi mangutang na pero nagwara-wara naman gyud si Frank undang na taon mo din ha. So wa na mi igong oras katong wala nakaabot sa among earlier nga discussion. Pwede ninyo matan-aw pagbalik ang episode karon sa Facebook pages sa Sunstar Cebu, sa Super Balita ug sa Sunstar Philippines. Ayaw kalimot pagpalit sa Super Balita Cebu ug Sunstar Cebu ugma kay ang dugang mga detalye na dito. Unya, alam mo tayong panahon, daghang salamat sa inyong pagduyog kanamo sulod sa usa ka oras og di Ma'am Leia, daghang salamat pagkuyog kanamo karon. Unya,
balik ugma. Kita tagbalik ugma. Ako si Dudong Maralio, maayong hapon kanining tanan. Ako si Mildred Galarpe, maayong hapon.